Mabungahon ang atong kinabuhi kung ang pagbuhat sa responsibilidad nakaugat sa gugma ug dili sa kahadlok. Ulahang adlaw mga kaigsunan ko dani Kristo. Ako si Father Abel Y. Bancog, kasamtangang chaplain sa University of Cebu Main Campus o director sa Archdiocesan Campus Ministry sa Archdiocese of Cebu. Makiguban kaninyo sa atong inadlaw nga palandong, Pamalandong sa Pulong, a Daily Gospel Reflection. Maigsoon, ania nakita karon sa adlong Miyerkules sa ikakauhaag siyam nga simana sulod sa ordinaryong panahon. Diha sa atong Ebanghelyo sumala ni San Lucas, atong nadungog ang sambingay sa sulugoon ug sa tag-iya sa balay, ug ang sambingay sa agalon ug sa pinialan. Kining duha ka sulugoon wala makahibaw kung kanusa ang takna nga moabot ang ilang agalon. Sanglit, wala man sila kahibaw kung kanusa moabot ang ilang agalon, munga kinahanglan sila nga mangandam ug magtukaw sa takna sa pag-abot sa ilang agalon. Unsa may mensahe sa sambingay dinhi kanato mga igsoon? Ang pagpangandam o pagtukaw sa pag-abot sa agalon nagpasabot lang sa pagbuhat sa mga responsibilidad nga gipiyal kanato. Si Kristo wala gaingon nga kadlukan ang iyang ikaduhang pag-abot kay mianhi man siya sa kalibutan aron sa pagluwas kanato. Apan gihagit kita ni Kristo nga kinahanglan mangandam ta kanunay, kay kung muabot na gani ang takda sa pag-abot sa Ginoo, wala tay kamahayan o kaadlukan, kay ato mang nabuhat ang atong responsibilidad ngadto sa Dios, sa atong isikataw o sa atong kalikupan. Dili importante nga makaibaw ta sa takda kung kanusta muabot ang Ginoo, apan ang labing importante kung giunsa nato pag-enjoy sa mga panahon nga atong gibuhat ang mga butang na expected o angayan nato nga buhaton. Mas mabungahon ang atong kinabuhi kung nagbuhat ta sa atong responsibilidad, dili tungod sa atong kahadlok, kundili tungod sa atong gugma sa Ginoo. Magampo kita. Tangitno namong amahan, tabangi kami sa pagbuhat sa among mga responsibilidad diha kanimo o sa among isig katao. Tagay kami og kadasig sa pagpadayon sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot sa imong anak. Kini among ipangayo, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen.